DXDC Radyoman Report. Hinay-hinay na nga nagkadaghan ang aplikante nga buot nga mutungha sa City College of Davao kun CCD. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Wenefredo Cagape, ang officer in charge kun OIC President sa CCD, as of 3 p.m. sa July 4, 2023, aduna nay 98 ka mga applicants for admission ang eskwelahan human nga gisugdan ang on-site application for new enrollees niadtong July 3 nga mahuman sa July 14, 2023. Gibutyag ni Cagape nga tungod kay limitado pa lang ang classrooms, anaa pa lang sa 320 ka mga estudyante ang kayang ma-accommodate sa pagkakaroon sa school year 2023-2024. Ang ilang concern is about katong certificate of indigency o katong certificate of low income gani. Mo to'y mga ilang concern kay ang CSWDO ang ilang i-issue is dili tong certificate of low income kundi certificate of indigency and certificate of eligibility lang. So far ang mga estudyante nakakuha po sila. Paghimuon ang screening period sa July 17 to 19, 2023. July 20 hangtod July 21, 2023 ang releasing of notice of admission. July 26 to July 28, 2023 ang enrollment period ug sa August 7, 2023 ang pagsugod sa ilang klase. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. Tatak RMN.